everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Nahisulat sa hangin. Ay, daghan na ra bang mga binuang karon sa Facebook? Daghan kay mga scammer karon panahon na. Uy, Oh, unsa man na? may gisin siya nga picture. Ha? Unsa nga picture? Oh, Alejandro. Alejandro na unsa man ka oy? Unsa man ang chat nga imong nadawat ha? Nga numisiga man ang imong mga mata. Wa kini kaso. Sige, pangaon na mo. Ha? Sure ka nga okay ra ka? May actually magod ka og kaluspad human makakita sa nadawat imong chat. Ayaw kong tagdasin. Alejandro, asawa ko nimo. Busa kon unsa may imong problema, mahimo na nimong isulti nako. Kinsa man di ay laing magtinabangay, nga kita ramang magtiayon. Dunay mga problema nga ang bana lang ang angay nga musulbad. Ha? Relax lang. Ako'y bahala ining scammer. Oh, scammer ka nang nag-chat nimo? O sa ba yung profile, Papa? Ako na kining i-share ninyo. Sige na. Padayon na kinis pagkaon. Manang, tubig. Okay, naadayon, ma'am. Papalitay ko biskuit og juice. Bisan unsa lang nga juice. Kadiyot lang, sir, ha? Mingaw man ang atbang. Nagpiknik sila sa sword. Bonding sa pamilya. Mitag sila doon ako sa akong bagong number. Sa concerned citizen na ako ang number. Aha, O may gisend na ako nga picture kang papa. unsa? Unsa lang nga picture? Nag-kiss gyapon sila si Ma'am Julia o Sir Franco. Kung mao na, di nagyud kini mabara ni Julia. Dili na. Og nakasiguro ko nga karong orasa. Nakita na kinin ni papa. Wa pa mo tubag si papa mo, nimo. Wa, napatingali siyang doon lang iyang mahal nga asawa. Ay, Alejandro, mayo tingali nga mamakasyon ta. Dili pa mahimong mamakasyon kita karon, Julia. Nga, dili man mahimo, Papa. Tungod kay wa pa makit isili na. Alejandro, naana ang inahan ni Helena. Siya na ang angay nga maning kamot nga makit-an ang iyang anak. Nagtrabaho ubos na ko diyang nawa si Lina. Busa ako siyang obligasyon, Julia. Okay. Tawag ang imong gi-hire nga person finder. Papaspasi ang pagpangita ni Helena. Okay. Muna kog undang ninyo. Ako siyang tawagan. Mahimo bag anhin mo patawgan sa akong atubangan. Ha? Gusto sa ko makigsulti pag-usab sa imong gi-hire. Unsa? Oo. Sige. Akong tawagan. Yan na ba isingit magyuda ni mo sa Helena, Papa? Dili man na ni mo anak? Shen, ayaw pangigit ang Helena. Ang angay mong buhaton, nga himuon mo siyang modelo, aron ganahan ka na mo balik og eskwela. Unsa maning tawhana? Dili man mo tubag. Mao kay trabaho akong adlaw. Hangtod nga mo tubag siya. Okay, Alejandro. Mauna na ko ninyo sa taas. Papa? O sa ba'y angayan akong buhaton? Aron masulo na kong imong pagmahal isip imong anak. Shen, kung gusto ka nga magmalinahon kita ining baya, dawata na lang nga may igsuon ka, may kuya ka. Maayong utos, sir. Oh, maayo kay ni ka na ring. Lingkod, ug kaon lang. Busog na ko, sir. Lingkod,
na ay juice. Ay, lingkod na lang, Ma'am Naring. Inom ining juice, oh. Salamat. Kumusta naman imong pagpangita kang Helena? Wa na ko mahibaw kung asa na ko siya pangitaon, sir. Way laing nakakita niya sa plaza. Ang bata ra nga na missing usab karon. Oh, Imo na ba tingali ng problema ang pagpangita sa imong anak, ma'am? O ganay labot ang akong amahan, anak? May labot siya, inday. Unsa? Unsa ganang gipanulti nimo? May labot siya tungod kay. tungod kay unsa na ring. Tungod kay din himahanaw sa inyong panimay ang akong anak. Pero, Husto na siya, ayaw pag minaldita sa atong bisita. Kung wa kay maayo ikasulti niya, mahimo ka ng bubiya dinhi sa kananan. gani bang mas maayo ka magyud sa laing tao kinako, papa? O, Naibaw ka ba? Kung nganong adto na lang ko sa barkada ganahan nga magpundo, tungod kay wa ko'y kalipay ining baya. husto na siya. Pasag di ko mapahungaw sa akong gibati. Di na ko makaantos ini. Sukad pa sa una nga gibaliwa lang ko nimo. Wa ta kagibaliwa. Imong gipili ang imong barkada kay nako. Napugos lang ko pagpili nila kay kuhang kasagugman ako, papa. O gano man ka na? Ha? Ngano man kang kuwang man kung pagmahal ni mo siya. Ikaw lang makatubag, anak, papa. Tungod na kay gisunod mo ang imong inahan. Wa ka mamatay sa tanan akong pahimangno nimo. Inay mo eskwela ka? Barkada ang imong giatubang. Kapila ka na akong ipareha ba? Katulo na. Pero, unsay buhato nimo kung makagawas ka na sa rehab? Mubalik ka sa imong bisyo. Tungod na ninyo! Wa mo'y gugman ako! Ang gugma dili ipanghatag lang sa dakong kasayon, Shin. Kinahanglan nga imo kining haguan. Ug mao nang imong gibati kang Helena? Nakuha na Helena ang imong gugma tungod kay gihaguan kaniya. Mao ba? O, Mga bisag patay na siya. Siya lang gihapon ang importante para nimo. Nganong nahibaw ka nga patay na si Helena? Pila na kabuhan nga nawa siya. Way na nawag aron ipalukat siya. Gikuha siyang mga tao. Pero hangtod karon way balita bahin niya. Buot ipasabot ana nga patay na si Helena. Busa, magmalinawon na tang tanan din oh. Naring, ikaw na mahibang mo sabot atong bata. Lahi kayo siya ni Helena. Dili man nagsama ang kinaiya sa mga anak, Sir Alejandro. Oh, ha? Gipadako ko si Helena nga mahigugmaon sa Diyos. Apan mahadlok sa sala. Naring, Muhangyo lang ko ni mo, Sir. Nga anhilang una ko samtang wa pa ko'y balita ni Helena. mahimo kayo ka na. Tuod, mulakaw ko balik. Magkuha lang ko sa akong bag. Kung unsa man gali imong mabalitaan bahin kang Helena, tawag gadayon ko. O, Sir. Salamat sa imong pag-anhi. Sige, Sir. Ibalik ko. May palitan na sad ka? Gusto lang kang ubanan din sa tindahan. Ngayon mong gitrabahuan. Dili bitaw busy rong oras ha. Miko, may mugawas sa gate sa bahay. Oh, si Mama na rin ka nang may gawas. Niya si Mama na rin. Miko muhangyo ka ni mo. Unsa man na? Higalaang ako Mama na rin. Sige. Mobalik ko karon sa kapulisan. Hatagan ako silang bagong picture ni Helena. Ma'am, motor ka ma'am. Maayo kay mituol ka dong. Magpahatod ko nimo sa presento sa kapulisan ning dapita dong. Sige ma'am, tell me to. Sige. Dong, mahimo ba kung pakyawon ta kakarong adlaw sa ako mga lakaw? Lisod manggod ang sakyanan dinhi. Oh, sugod kay ko ma'am. Sakay na. Salamat. Napasakay ni Miko si Mama na rin.
Magpaabot na ako sa balita. Asa man ka to sa mama na rin. Oh, si Papa Alejandro kini nag-chat. Kung kinsa ka man nga nagpadain ng ebidensya sa pagbudhi sa akong asawa. Salamat. Natanaw na kita ni Papa ang pictures na akong gipada. Sorry na lang ka, Ma'am Julia. Kang mamaselos na sa ming panahon karon. Oh, may gichat si Papa. Kinsa ka man higala. Oh, gusto siyang makailan ako. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.